ang tinuod nga tubig nga igsoon dili sa physical na tubig. So ang physical na tubig para na sa atong human life, atong kahanon nga kinabuhi nga igsoon. What ang isgutan dinhi sa John 7:37, uni ang buhing tubig nga mao si Kristo mismo sa iyang kagalingon mga igsoon. So makita nato sa ining word diri nga last day sa John 7:37. So gingon diri mga igsoon, kining last day diri nag-signify ni siya sa tanang na enjoy sa tao, tanang nahuman sa tao mga igsoon sa iyang tawhanon kinabuhi nga aduna dayoy pagkatapos mga igsoon. Munang atong Ginoo namulo siya nga nanawag siya nato mga igsoon nga kitang mga gipanguhaw mga igsoon kinahanglan kitang uminom meaning living water mga igsoon. Amen. Salamat sa Ginoo nga there is a last day to every kind of material thing of the physical life. So doon na gyoy kanang walay katagbawan no ang physical nga kinabuhi mga igsoon. Ang tinuod nato nga makatagbaw kanato mga igsoon mao gyud ang buhing tubig nga mao si Kristo mga igsoon. So makita nato sa diri sa John diri mga igsoon ipakitaan diri sa John